Bu. Nasa naman bu? Kumusta naman imong libur bu? Halal ko siya. Guys, itlog niya guys. Dali bu. Ika lang bu. Bu. Uy. Kumusta naman? Okay ka lang? Tindog na. Saan man? Tindog na, tindog na. Ikaw pagod siya. Itlog niyo oh. Hindi mo ka nagkuan ba? Di na magwanta bo. Nawang ka dito, itlog, kaduha na ninyong itlog. Tindog na. Okay na, okay na. Iya, kalbo eh. Alaga na ko na guys. Ngunit manok na paborito na ko. Di man paborito. Kaibigan. Kaibigang manok. Bu, noon saan mong kabu. Okay ka lang bu. Hoy. Sabihin mo na okay lang ako. Okay lang ako pre. Isa pa chicken joy. Isa pa chicken joy. Ayan na, tindog na, dali. Tindog na, saan man ka? Hindi ka katindog. Tindog na, tindog na. Okay na, okay na. Tina itlog ni mo dia. Tanawa na imong itlog, imong anak. Tingnan siya. Asan ka itlog? Na imong itlog sa imong likod. Libo. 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 Practice na ko. Klikaw man di ay. Hindi na ko bang unsa na. Asa man ka? Asa man ka ron? Ano ka ito? Feeling at home. Diri-day ka. May pagkaon gutom. Gigotom, mga kalbo. Gigotom ka, bo. Dali, bo. Ay, gutom mo siya. Gutom siya, utong-utong. Ay, pagkaon na. Hangad na rin. Bo. Dali. Kain tayo dyan. O, dali lang ka. Kainan na. May gutom siya kutong ay. Kamu din maglibor. Di mo ma... gutom mo eh. Yung itlog dito. Itlog niya dito. Yung itlog guys. Ang itlog niya guys. Kaduang itlog niya.
Butang yun ito sa kuwan. Init-init pada. Init-init pa yung itlogs niya. Ito na po, Deriza. Ay, nagambol yun dito. Ano raw yung itlog doon? Kagwanta, nakakuan dito sulod mo ng itlog. Ya. Okay na. Okay na. Nato dito inog tubig gawas. Tukan man ka. Ito sa gawas. Sulod. Asa mo ka pa doon? Wala na di, oy. Dali bo. Para bo. Gawas ay. Dito. Hindi po makaon ng tubig.